Hi guys, good morning. Mangukoy ko na ni guys. Sila lilinara dahil sila lilin nga tulog. Mahal ko kandila. Good morning guys. Tara. Guys, hindi lang nila katulog lang. Si Mader, Marites. Oh, brother ko, pasaylo ang kami sa pagtukang sa inyong katulugon. Ang among toyo mao ang paghalagawit sa kaadlawan mo. Brother Johnny, happy birthday to you. Hinaut nga ang Diyos manap kanimo. Among iampo nga ikaw hatagan sa yung kalawasan. Bisan asa ka, giampo ko ikaw. Ikaw among giawitan, ning sayo mauluha sa gugma. Sa lanob sa gugmang pagbati, mauy ilhanan sa
sayong kabuntagon. Bukaw sa kabuntagon, kami nagtukaw karon. Uban ang panalangin, Diyos nung gugma kanimo. Sa adlaw mong natawhan, kabulatan ming buklan. Gibunyagan ka sa ngalan, Diyos nung grasya imo na. Mahayag na ang langit sa kasilaw sa adlaw. Upang na igsoon, umaling awit sa Diyos. Paghandong balaanon, kang San Pedro, San Juan, putli kining paghalad ning sayong kabuntagon. Ihalad ko kanimo ang liton sa langit, ning sayong kabuntagon, sa dayong panamilit. Ang kahayag ning kandila, ubaring awit sa karon, aron nagmamulahan ang kalinaw magpadayon. Amahan namong langit din, sa imong kaayo ug kaluoy, gitan-aw mo sa dakong kahimuot, ang imong katilingban dinhi sa Mapua. Nga among giawitan sa iyang adlaw natawhan, nga si Juni Agulay. Nga ubos mong alagad, hangyoon namo nga daygon unta ang ngalan diha kaniya, sa pagdangat ni ining among gipangayo nga hatagan sa kabaskog sa lawas ug tungod sa pag-ampo o panabang, ipadangat kanamo o Ginoo kining among gipangayo kanimo nga magpadayon sa paghigugma o pag-alagad kanimo pinaagi sa imong anak nga si Hesukristo among mangluluwas. Mahayag na ang langit sa kasilaw sa adlaw, upang na igsoon, umaling awit sa Diyos. Niining kahilom sa taknang matugnaw sa sayong kabuntagon. Ihalad kanimo ang pagbati ug paghigugmang Kristohanon. Kay Kulinde. Pinaagi haralang matinuoron.
inyong matagamdam sa tanang panahon. Dawatan itanom sa kahilan man sa inyong kasing-kasing. Buhi at kanunay sa inyong pagpangga nga walay pagpugos. Busa igsuliwa sa paghigugma. Adunay pagtagad nga walay paglubad. Wala ang kahadlok sa inyong pagmayo ning atong kalibutan. Inyo nang hisabtan ang Kristohanong panaguban. Busa igsoon, ayaw na pang madudahon. Kay kini among hala, dili gyud mulubad sa kahangturan. Igsoon ania kami, kanimo nagahalan. Kay adlaw karon sa imong natawhan, hinaot nga malipay ka. Ani ang among gasa, dawataon niya mahalay. Kay halad kini nga balanon sa adlaw mong natawhan. Happy birthday to you, ang pahalipay namin. Happy birthday to you, alang dakani mo. Kaya halad kini nga balanon Happy birthday. sa adlaw mong natawhan. Hinaut unta nga mabuton sa daghan pa katuigan. Bubui Ginoong mga grasya. Alina o santo sa langit. Awitan ta, o awitan ta, o awitan ta, sigune agulay. Awitan ta, o awitan ta, o awitan ta, sigune agulay. Para sa kanila kung masulaw kini, adlaw kini, beleno na lang kanimo. Kung sa among pagkakami, muawit lang kanimo. Kay mo awit kami sa inyong happy birthday. Happy birthday! Bubuhi Ginoo, mga grasya. Bubuhi Ginoo, halina. Bubuhi Ginoo, mga grasya. Halina o santo sa kami. Awit anda, o kawit anda, o kawit
De colores, sa lumang langit mo. De colores, sadyang manindot ang taon. De colores, maoy makahupay sa duhang subo. Kinahanglan nga atong awiton, ining Diyos nung awit sa taknang tanan. Kung magdungan sa o niya dayon atong sundan sa ipadayon sa peo. Kinahanglan nga atong awiton, kini Diyos ang awit sa tanang tanan. Kinahanglan nga atong awiton, kini Diyos ang awit sa taknang tanan. Miabot na usab ang birthday mo nga malipayon. Salamat sa Ginoo, gipadangat ikaw karon. Hinaot pa unta nga daghan pa nga katuigan, nga moabot kanimo ning imong kaigsuonan. Kumusta ka karon? Higpit na ang pagmalipayon. Anya kami nag-awit sa gugmang impig. Ang katawhan karon nining sayo sa kabuntagon. Nagpahinumdum kanimo sa adlaw nga ikaw na tao. Happy birthday to you, mahal na mo nga igsoon. Dawat na niya mo malipay, gikan sa among kasing-kasing. Ang piniamong halad sa Diyos yung ugma, upang karoon nato si Kristo. O happy birthday to you. Sa bago pa ikaw nga nahimog suling kalibutan. Aya kami nag-awit, iamong ba sa mga pinagaunan. Pagkatamis gayod nga mo ambil. Ano neng kopya sa ni mama nga lipat-lipat pa. Ang kapatid mo ta. Bis ka sumpay na to na iya di san mao kasi nag-anak sa kape. Kini si Mader. Di pangtulgan pa ning mga tao. Kapila ni mo karon loy ka 18. Libo niya ron. Libo sa laki karon. 21 man libo sa laki. Libo sa dalaga. Dalaga na gid loy. Libo naman. Kawas, kawas.
Happy birthday, Loyno. Ano sa kasaling pagkabihan at buksuha man kait. Ging sa una rin, katong iya ni, sa to, iya man siguro insinga, wag gid ko na ibawan. Di na ko daw sa tuno. Wag gid ko na gantay. Muna siya nga. Lahi na, ang ako isumpay ang isa, lahi may nagbasahon, di ka wala ka. Taon sa na itong kapot sa akong video nga. Tuwara man dito sa likod, dinoon di. Ang likod may na video. Kasin kay katapag ka, kay kapot man ka na. Ganit eh. Hinaya, kasi Joy sa yan pan ba, isa mang kalanday. Wala na bitaw ang nagkapot, tani, unya kay. Hinaya si Joy guys, sayang pan, isa kalanday. Nakanta mo tro kay naipan. Kanta mo tro kay naipan, di mo na. Celebrate birthday. Kaon na ilang karong pagkaon pa sa kabantol. Oh, kaya naman tayo birthday mo nag-celebrate ka lang sa birthday. Wala na uli. Alin sa may... Bayan na unta na Bisariano ko na kagayan niya kana katong pag alas 3 sa hapon mo tungan niya. Ito, gawas. Ala, nadala. Kanta sa dito, kanta sa. Okay, wala kanta sa iyo. Kanta sa. Kaya nito, no? Ha? Sabi nagbaligya karon na adlaw pa kayo, aw gabi pa. Ba nagkatulog karon si Ima. O marag mata. Suko na prido ag ayo-ayo. Ay sus Ginoo ko pagpastara Buha dito tasa. Ngot ka. Ako to sa lang. Sa ito lang. Ila mga madisik. Nay, nagkabrito. Banda ta. Ala Joy, ako na man midani sa imo. Ikaw muna ko. Wala na lang di ako mga karon naman sinuglanan. Gangay ko drapo na na gandi. Ito drapo na ni gangay para mauga. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Ani na ko na aman tagsumpay sa tong kanta kay. Aras ko imana madala. Iwo ka na kan last one mo. Ay ka na tadali na sa Joy. Iwo ka na kan last one mo. Ha? Alin na, kanta mo dali mo siya. Aman, gibutan ka na po. Unya na guro. Ay mo kahit naman karon. Dali. Yan hapon na ba lang. Ay Unya ka pa sa dali. Pangarol na daw ni guys. basa man. Di, pangaro na. Basa man. Katingala mo ko ba magkadalaha ka ng sapatos ni. Ready na ilang. Kuan guys, pangapig. Ito lang. Ay, ito. Sige gabi na mo Ano sir. yan? Ay, ang isa ning isa ka ato i-ana-ana ikaw. Wala niya. Say anak-anak. Joy. Ayo anak-anak Joy. Ako kong Joy. Buntay na ba Joy? Mga anak-anak yun. Pero anong kandila? Ayaw sa... Uy, Day. Sarina, di. Kanina, di ba? Yapo. Bilis na bidad para po kami. Taga Iloy. Pang Bilis na bidad. Ayaw, me. Nasunog ka na, me. Wapo tayo ang kuan ni Loy-Loyo. Bulak. Undot lagi na ang bulak ko asa nagatite. Ma'am, kanina man. Ako naman iuga. Ilanida. Pinalit. Bilis na bidat. Bilis na bidat. Ay, pamayo kami. Sariloy. Ay, si Mimi. Koreana. Ban kita unya. Yan na. O narajay, o. Kauloy mo itaga. Apil bukalin. Kanta. Unya. Unsa man? Baguban. Apit. Daw. Adi lang siya maguban kay di. Kami kumami sini. Lay. Lay. Nakakagod sa bahay. Karon kanila. Ang magkanta karon. Ang magkanta rebayon. O yung sa mama Galilea man. Ay. Galilea niya. Mubuk pa. O man lagi na ni Galilea. Lahat. Ang Galilea na. Ato na praktiso karon wala. Galilea querida Rosida.
kape na. Ready na ito pangapi guys. Iyan na kay taas man. Itong bagal na parang Agatan ko na ni kay basig malahos ka na rin ang. Sige lang, mabawra bitaw. Kuya, ikuan nila. Kay gunting ya, madam. Lord, salamat kayo sa kabuntagon. Naghatagan na kami sa mayong pandawas. At salamat sa mga kabaskog. At salamat sa mga grasya nga atong marawat sa matag adlaw sa tagsa-tagsa na atong panglawas. O aniya kami karon ni sa ila ni Joy, ila ni Juni nga mo'y nag-celebrate karon sa iyang adlaw nga natawhan nga ika-18 niya. Lord, ginaot unta nga daghan pa kayong mga katuigan nga moabot kaniya o kanamong tanan o kining pagkaon nga ilang gihanda inat unta nga aw kining gihanda nila nga painit inat unta. Lord, makahatag kinis kabaskog sa among pandawas o kining tanan atong pasalamatan sa atong Ginoong Hesus nga maoy buhi o gari ban kanamo Dios nga usahan sa kanturan. Amen. Sa ngalan, samahan sa anak at sa Espiritu Santo. Amen. Happy birthday to Happy, happy, happy birthday! Happy, happy, happy birthday! Happy, happy, happy birthday! Happy birthday, Lonyo! Ano mag-yun ni Monte? Happy. Wala gamit na ko yun. Nay! Nay! Ako nang gamay na to sa mga. Puno-puno na. Nay! Ang pinsan ako si Brownie. Naipuan ni amigas. Na, kape na mo. O, madir. Yang Umanang, siyempre, di kini maulay si Manang. Sus, lablabaya. Lablab. Oy, lablab ba yan kay Pasko na, di ba? Ay, bisag dili Pasko, lablab, dili Sinagay, siya. lablab, ginay. Bakit ang ganda na yung birthday? Dali na mo. Ala, 20. Street da? 22, 23, 24. Ay, padungog-dungog diya ma. Padungog-dungog manggika. Ay, muliyan ng tinuod. Tinuod ko no guys. Mga pita guys. Nako! Anak ko ako bilaw. Unang amo sa una. Amo ray ko ang bagya na sa. Kaya ko gamay mag... Kuan bala ginagmay niya. Unya na ta sa. Anak ko ako Ako ang magbilaw. amo. Butangin ng tubig hindi kami kailin. Sa adlaw. Ang tanan ninyo diya, guys. Wapay kuan, wapay kuan. May pan ano? O, Zoyo! Kayo pa ni Johnny, guys, oh. Di man, kung kape na nila yung ma-expect ng kape. Na ang ino na biglang ikagamay ba? Ginang ko to. Ito kay Tugnaw kayo, guys. Ay mo Kape asukar. ta guys. Asukar ay sakit eh. Pangapi guys nga agpanguan pamili. Kita guys. At kabuhion magukuran ng kape nga naay sagol nga kuan. Napariha ko kaya. Akong kape kani gid siya guys. Panganak tayo, guys. Wala pa nakatapi niya. Pangapi tayo. Dinimi na kape gani. Joy vlog. Nagbuis kape guys. Mutray ko na naot dito na rapid na. Pagkit kayo na. Uy, mala lagi karong dili. Tugnaw da. Wala man na ino. Ino. Waman kasi ino. Ang kabutong. Pangapi boy. Aman mirian. Wala na to. Ako kapida yung dili. Hulog ni. Bay sa hulog na lang kwantasa sa dito lang ka. Abot na niya ang bago. Ay, bang hulog.
Ako, kape diha. Nagjimbong. Nay kape pero ay tasa. Samok tasa tulur ako. Isa ha. Kaibot. Dahil makainom sa tambay. Nagahapon na ba ito ingon siya buhay nga sakit yung ipon? Ang ako doon adlaw sa bunson. Ndak na mo sa mga makainom galing sa tambal. Susuki ra sa kuan. Ay, baso. Lang wa. Baso dito, te. Wasag tasa dito lang ka. Dito tasa ko. Naimo na ito, tasa. Hala ka. Last na sakit ako ng ipon ko. Panganak ng sirang. Wala na yun. Wala na yun. Panyawan na kong sutang. Diyan sa may panyawan pang kuwan. Tungka. Nagitaslak sa sulong. Pangapang. Wala na sakit. Ano ito yung panyawan? Kung ano dahil ako ano. Kadami Wala ko. Bauta me. Ay, karoon na ko. Wala. Ay, butang sa lamin sa imong pan. Naman na ako pakain kay basing dani lang, kamay lang. Ay, nagwa. Hindi ka na, Joy. Karoon ako ko. Pila ni Luloy ng 17? Di po na niya. Utso na niya. Dalaga, loy-loy. Di po, loy-loy. Ay, siya sa Luloy. Happy sa may karong guys, pero unya sa hapon ko nung magbiyo na may. O igo sa manguan tag simba, no? Mamas ko! Ay, huy! Uman sim... Gabi, Uy, ka uman. Lugay man, alas. Uy, mamasko ta. Abing gutom na ko kung nagpapit Mamasko na ko. lagi taon niya, ho? Bupa ko sa bako ulit. Pagkuan na ba? Ang tagsuon. Ha? Asa tagsuon? Dali, lagi tagsuon. Brownie, oh, brownie. Banda din kami kasar bidayon. Pangaron daw na, guys. Tapi, garo na ha. Kasang. Mat ya po na ko na ang ibabat ko pala Nawa na, sakit. ngul ya po na. Asa ka naka-order dani Joy? Sa kuan. Kaya sa mo alin, no? Color. Amo. Kanang kuan, len. Ito kami kapag Tangali. Asa dapit ka to na pasaka? Saka. Alay sa design no. Kanang naisapa, napasaka na yun. Oh, marami kang iyo. Yung na awas ni bakang. Pila to imahalin? Bakang For buy nga kuan. Kani ah. 5 mani unya na Ilang branch discount ako, to ay? 300 5 to pero apil na delivery. Ang 5 to apil na delivery. Nindot oh. Amo na ito ko. Na salamat to kayo kayo sa ati kinahanglan sa birthday ni Luloy na ingkuranan ko nimo. Thank you kay gimanyantahan ninyo. Nalangkora ng Ingkuran. Joy. Andi sabi ang Andi. Salamat. Pilit mga Salamat, bigat. Titi. Kaya sa lamisan nila mamalilingay mo. Ay, bangko ka na? Nagmahal na din sila karon da. Sa una na itong imo pila rin. 4-5. Ano? Pinagi ka kung design nila ng pulaw. Bo. Oh, ang kaning dinira mo. Ang mahal magbudan kuan kanang mga apartment ka ng mga barnes mahal na na. May gani lagi rin kay Pare siya. pago. Sa lunis, Joy, at Louie. May gani kay. Oh, Pero Jay, Jay, oh. Pwede. Pag yun ako naaman sa sige. Sibugnaw lang kayo para makalimutan. Wala na ilakuan. Dili. Di mo pa nila. Kung ana alin, kanang puro na order ba? Magkakilo? Dalahon. Order ka ni mo. Niya. Ya kay nabayad na o dritso, kay dritso ba ya? Jay, Jay, oh. Kinap, nanghanyo ko ba? Ah. Namuto niya siya, sige, ikaw lang. Gulo si Lulo. Size pa man sa ang kuwan. Jay, oh, Jay. Naimo man ang... Naman ako dani. Salamat. Timing ko di ay. Oh, napaitas na. Ngot. Ikaw na ko siya yan ah. Dawatangot kay basig na yung mga pis. Pero katong isa niya. Dahil sa lang, kaya kape ni Lula, gipatunga. Manamig pangapi guys. So, si Loy Loy. Happy birthday, Loy. Sunod ay ko ninyo man. Duhaan na sad na ah. Daw nagplano sila nga mang Gernaldo. Baka ni silang plano karon. Mang Gernaldo daw niya guys. Sa gamit ng Gernaldo. Salamat sa iyo tanan. Sa kamamas ko. Sunod-sunod ko ninyo pamasko. Dili pwede kilayo ka ayun. Di mo makagmanta sa tiil. Buha pa sa silok yung guys marami. Dili lang pwede. Maraming pinatay. Happy birthday, Loy. Ta.
Dahan kay salamat sa inyo tanan, guys. Oh, dahan kay salamat ate sa imong blessing. I-share nila. Dahan kay salamat. Manguli na din mi guys kay